nahilot mo tay. Klaro na tay. Mo bito kay ako bito pag perganahan ka. Mo na magugilubot tay. Pagbagod. Ha? Mati bayad. Kita sang lawas ka atay. Madagid kain kita nang gid. Kurang ko. Kabihik. Madagid pahilot dito ani gid. Imo pag-anaw kita. Ang lungag sa to kay maabot terus. Sponsor ni. Trabaho may ito na ito makaoy. Manghagis na sa to. Uy haling at haling yung tikador eh. Iyo ba da? Puya gis pamati na ko lawas ako gud. Atal dili. Dugay ba kasi na mahaling. Dali na oy. Haling ni bas. Wala na may sasa. Yan lipat. Iya biwas panghuyan ako eh. Mauri patay nakita na ko sa bukid. Apang patag ako kasapa. Mo ni patay ran kita sa pakita ni kuya eh. May to si dungkring ito nakaluto na gutom ba kayo? Tawhan tapulan na bagito sige lang to katog. Sige mo nang yung lawas. Yung way trabaho. Taag yun. Ito pa ito ano eh. Kuya, buka pa tayo. So, nakaluto na ka niya. Uy, Soy. Oh, kapit mo yung luto, Soy. Gutom na ba kayo? Luto na ni Soy. Luto na. Ito sa kanya naabot ka na. Soy, Pwede ko, ikampay kayo. kawal dia. Ayo pa masad. Alas 10 kinsingisi pa masad. Ha? Alas 10 kinsingisi. Oo na, baro magkilaw ng pagruto aron. Di? Ano? Magka ganay. Si magreklamo kita. Kabantay ko mo gabi si reklamo na mo imong kuan kining sakit sa lawas. Wa ka gitrabaho dire. Ipahilot na nimo. Anak nako. Ipahilot ay. Pahilot na may ipahilot na kini pahilot. Ay banggiitan kay manghilot na to. Ano? Na kay tibaw nga manghilot. Na ani na. Kuan si Noitikyo. Noitikyo maayo kay tumhilot Noitikyo. Bagungan gud. Maayo kina ang nga tay kulbana pero maayo kina. Gwapo pud. Di ka mahadlong gwapo man. Ay gwapo bitaw. Kuan gato. Kasi mapayat na makikita ato nun. Ha? Pero pahilot na. Oh, sige. Para maayo na Naman, pumati bukuan. lagi. Paita kuya. Amay pa tuon nimo. Sultian nanti ka sa kining agianan ba. Ipahuway sa ko kay puguro kapoy kayo. Naog niya mo ng kuan, di na may ubusan ng manggab. Ilahan ng kuan balay. Da. Oo. Aw na da day. Oo. Mailhan man nimo kay sinuitikyo, mag-ritual man na mag Oo. sinubur karati ba. Oo. Karati na. Yo ni manambal ng kartisyan. Hmm? Tungod sa iyang basta mailhan nimo kay kartisyan misal na mailhan sa naong, di ba? Makikita ka sa naong, Mati magkita ko na bro. wapo siya pero ay lay kuan diari ba. Bukol, may bukol rin. Hmm. Nadiri dapit. Basta na Nangupo. wala blima na. Ato. Ako pahuway sa ko. Ako tuon. Ako rin bahala na kapoy kayo. Asa na unahan? Oh na. Ato dito. Laro dia. Lagi anto lagi. Am ka dito. Lagi anto lagi. Sige. Ay, sige. Ako ron. Oh, betul. Kapoy, pulan na sa muglawa sa dito. Pansi asa ko ting tudlo. Diri kan dapita ya. Oy balay diri. Puno mis kasagbutan. Wag ko binuangi itong animals. Kay. Layo-layo lagi na ba akong bilakwan? Namong diya ay asam nakita ni wag yung balay-balay din dapita. Na umibaw ang manghilot ko no. Asa ka dapita? Hindi ko na mauda na pita sa. Ana si pagpayag pero nas.
timba nga lugar sad ba? Tiguang ni kinig naong gitinod. Nagkatikrati pa. Sakto lagi ngong pansit. Ari ko na ko ngi. Nari pahilot ron. Andot na kay kwan eh. Tay. Andot ka. Oh, saya tuwa dong. Anang Oh, ikat ingon ni pansay nga manghilot. oh. Ano dai? Daw na kay ba maka na mahilot dere. Di mao giingon niya ako no nga na ako ni dapita ko lugsong lang kuno ka makita di ka. Oh, kay mingay do kay tutok ron mga alas 12 na. Sado. Ari lagi ang tumong tay kay pahilot ko tay ba tay? Oh, sa. Hilot ka. Pahilot ko tay nya. Away problema na. Pamati lang Basta ka nang kuan. Kamaom ni kang karate tay sa? Oh, okay. Tara, ano ka tay kuan do ko sa ulagon. Tao na. Tawa pa mo sa tao tay. Basta dito pa sa kanang ko sa Diluan Sibok. Sus wagi masipya to ni ingon Okay. pansay tay nga. Kuan mo ko sa ulagon. Tiguang kuno nga kuantay. Ha? Na ako ni ko bukol dire. Ah, ba daan gid pakitaw na ko kon. Kay sa una ko narbaho ko sa ana. Oh. Wa mo ko sobra pod. Mani ning ana na nakasimisyon ko panarbaho sa buwan oy. Oh. Kay ko kapag awat bro si mani. Ano Kita sa kayo pa din tino. Diskot ano magpapisil magkakarong adlaw ah. Mo lagi ang giarite tun punto tay. Sige Pila ko tay. Kilo hindi ka. Aso ga dong sandig ga dong. Ari tay. Oh, ada. Oh. Ya sa forma to tay. Oh, paghupo dia Pero kay. hikog. Oh, kay magpapisil magkanako pod. Tayo semua. Kuan. Oh, alay. Tay basag pa ka tay. Oh, asang dapit ang imong kuan. Ari lagi dapit tayo sakit dire tay. Dire ba dire sakit dire. Oh, ni dinhi. Oh. Ya tay kilasa tay dire tay ako aping tay ha. Oh. Kinamyaok na tay. Ah, di pa man ni kay piaw kun. Ako may piaw kayo kay naglaom gyud. Piok sa tay. Oo, sa una pa nga ko. Kaya hilot ba ko suna. Mahay lagi kami hilot tay. Hilot Lindo ko sila kag ano. Sinam sige pagbuyag lawas di ay. Rubuyag tay. Chicks kay lawas tay no? Chicks kay lawas tay. ba? Pitiman ko ana. Asa pag napita ang kuan mo? Ano dapat ubos tay ubos tay. Ini Oh, ma. dire dapit dire dapit. Kuan mo? Oo. Oh, join. Ni. Siya. Ay, hilot na di ko lawas kay mo eh. Dahil man ko albi, mo ni siya dinhi dapitan gani. Gatay gatay. Ini ana namun na to kana kay lamang piang dire. Ini asal lawas mo. Ay, yat. Ano man tay? Laro ka hilot tay. Lagi ka, lagay ko po. Ay, di pagbuha kay laron, gini ko ko official. Ay, labi ko napitan ko nili. Mahay lagi hilot tay. Kani mo ni siya. Ay, sa pagbuha ka na, buon kani. Ay, di na hilot mo tay. Gilupot na mo tay. Sige lang, buha ka. Gilupot na mo di na hilot mo tay. Klaro na tay. Mo bito kay ako dito pag perganahan ka. No na mo gilupot tay. Ay, pagbuha Ha? Ay, bayan mo ni PC man siya. Daw naman ko ang hilot. Oh, dahil bihilot ay buha ko. Dahil Di na hilot mo tay. Gilupot na mo tay. yan, ang sabagay buha ko eh. Laro. Ako hidup di kahoya da. Kuning kuanot. Pamutlon ron. Iskut. Pilin mang sundang sa akong kahoyan. Daan ni man. Oh. Ano nagkakaang naman ng pataa? Sa may tabo na? Oh, kaay, ba't ikignaw? Iyay. O baka ni Baliis, ni Noy Tikyo nga to? Tagam na tagam lagi ni bataan. Ang kangkaang ka? Sabi ka yung pakuan dito sa'yo. Kipahilot dito sa'yo. Ano naman? Nagpangambog mo ma'am. Yung hilot ba? Yung hilot niya ako. Ano eh? Ilig dali hilot niya sa'yo. Gilubot man ko sa'yo. Gilubot ko. Kitas malubot sinon sa'yo. Kuan dito din. Di ka magkakaanga. Gilubot may nung ko. Di na ito hilot niya ha. Sus! Kitas lubot na ko. Pagkatarong pagaglingkod. Nasakit ka sana. Sambol ka sana. Ana, abi man ako kuan to tarong to siyang hilot. Maniak sa dito manghilutan eh. Kasi mga gratis yan. Mga hilot pa. Nya, Sultan lubot. Kaya tayo. no, no, no.